Mayong adlaw sa atong mga higala o viewers, subscribers sa ato ang YouTube channel. Inyong ubos nga alaga si Pastor Robin Iramis, no, sa Temple Heights Baptist diri sa Hingoog. Magikuyog na sa kaninyo nining pipila ka mga gutlok mga higala, no, sa tanan nato ng mga viewers, no. Shout out na to ang atong mga viewers diha sa Lanao nga area, diha sa Davao de Oro, diha sa Bacolod, diha sa Pagadian City, Tambolig, Lanao area, Iligan, o bisan pa diha sa Dumaguete, bisan pa sa to ang mga higala sa Sagawa, sa Nasud nga makita ni atong video. Mayong adlaw ninyong tanan. Hopefully, may morning blessing kini nga ato ang gibuhat ng video sa atong YouTube channel. Just type Pastor Robin Iramis o nga akong pagampo nga mahimo ning panalangin sa tanan nga mga mutan-aw ni ini nga mga video mga higala. So seriously ako ning gibuhat tungod sa tinguha nako nga mapahatod nato diha ninyo ang kanang lunsay o tinuod nga mensahe nga angay madunggan o makatunan sa atong mga subscriber, no. Dili lang kay kanang makita ninyo nga dili ninyo masamtan ang mensahe diri sa Biblia. Gusto gid nato nga unsay akong nasamtan sa Bible, akong kapasa ninyo kay nagtuo ko nga maurigini ang mahimo nato for the meantime nga niya pata din sa kalibutan na wata nagahunong sa pagkat-on, no. O akong pagampo nga ato ang matuhog ang tanan nga mga doctrinal issue especially sa gibarugan gyud sa Baptist, no. Sa uban ng mga sikta, ano na sila yung mga gipangbarugan o nga tinguha po nato mga higala nga kamo na atong mga viewers o subscribers sa atong YouTube channel, masabtan ninyo ang tinuod nga paghubad sa Biblia mga higala, no. So dili lang ni basa-basa kay daghang kaayong mga tao mubasa sa Biblia. Pero ang explain nila ilang kaugalingong opinion, dili opinion sa Bible. So that is a rampa kayo na mga sistema sa teaching ni ining ulahing mga adlaw. So natuo sila nga maayalan sila mo tabi, maayo sila mo guide, sila na nag-guide sa Bible. Instead nga ang Bible mo guide nila, sila na nag-guide sa Bible. O mo nang atong gitanaw nga mga tao nga ang ilang pagtanaw sa Bible, that is subjective. But in our YouTube channel, we are already to objective, no. Ang atong pagtanaw sa Bible is not subjective, it is objective. Buti pasabot nga kung unsay nakasulat, unsay gitudlo sa Biblia, dapat maoy i-practice, i tudlo o ipayuhot ngadto sa tanan ng mga katawhan mga higala nga adunay kinabuhi, no. Okay, so sa tanan nato ng mga higala, bisan pa sa ko ang mga igsuon niya sa bagong badyan kapatagan Lanao del Norte, si Inko, si Sir Rodante Iramis at Tilubi, si Ilma Iramis Monterola, si Junel Monterola, bisan pa ni Princess, no, o bisan pa ni Margie Iramis, no, at Inday Margie Iramis sa Lapining, no, puro uno. O nga sa akong mama, si Melody Iramis, bisan pa ni Kuan ni Brother Ephraim, no, Pastor Ephraim nga naadya sa Iligan City sa puro kilang ilang Santa Filomena. O nga sa tanan nato nga mga mahal sa kinabuhi especially diha mga higala sa Dumaguete, diha sa Negros, diha sa Ira Hiramis
gitawag na to mga ingalaw, hiramis worldwide, what we call clan. So I want to recognize our beloved cousin, beloved relative, hiramis o hiramis. So I want to recognize your presence every time that you were, that you able to show my video. So I hope and pray you make what we call this video make a blessing for us, for you, especially for our viewers and our subscriber in our YouTube channel, my friend. All right, so ini nga takna atong gisutan kagahapon ang mahitungod sa gitawag nato pag sugod sa baptist, asa nga area, asa nagsugod, unya kinsay nagpasiugda, unya si Kristo gitud-an nato nga siya gyud usa ka baptist, ang iyang identity, no, iyang identity. Wailain nga nag-baptize ni Jesus Christ mao si John the Baptist dito sa Jordan River. O nga doon na may mga tao nga nagtudlo nga ang baptist na adiha sa gitawag na to o Germany, that is only part of the history, but it's not a whole history, my friend. Although doon ay po ni point nga ang ilang research dito sa Germany. So sa Germany lang sila nag-focus, but before maabot sa Germany, kung imong tanaw ng Bible is the Baptist is from Judea according and Matthew chapter 3 verse number 1. It's very clear that the scripture teaches us where Baptist start, no? So makita nato na mga higala. So ang encyclopedia sa mga Catholicism nag-focus lang sa Germany, that is part of the history of the Baptist. Is not whole history, but we are here in the whole history because the Baptist was started in Judea Peninsula or Judea and the place of Israel. All right, so muna mga ingala ang tinuod. Basa na sa Matthew chapter 3 verse number 1, no? And then during the time nagministeryo si Christ with 3 years and 6 months. Then after that, the baptist from the 12th apostle and then going to 120 Baptist believers after that Christ resurrected and going back to heaven. So in Acts chapter 1 verse 15, very clear that the numbers of the Baptist believers during the time is 120. So if you look at in Acts chapter 1 verse 15, then after the what we call after the day of Pentecost, because Pentecost is a celebration of the Jewish people, was remembering the time that was slave in the Egypt, and then during the time of slavery, God delivered them out of the Egypt. And then that is the celebrations of 50. Word nga Pentecost, it's two meaning. Alright? Two word. And the original manuscript in the Greek word. Word penta is mean 50 years. And then kos, that is praise wine. Alright? So ang meaning there is a Pentecost, that is 50 years. And then cause is a praise wine. Sa manibot ipasabot ani pastor, ang Pentecost, usa ka pista, usa ka celebration sa mga Israelite, nga ang ilang buhato ni ining maong celebration, muanto sila sa ilang mga uma, aron magkuha o mga duga sa ubas. Ila kining isulod diha sa dako nga banga, dako nga tanyaw, o ila kining dalon diha sa ilang temple, because the Israelite have only the temple. Usa lang ang temple nila. Kantong gi
katong primerong temple nga gipabarog ni Solomon naguba to panahon sa Babylonian nga gi sulong ang Israel during the time sa panahon ni Nehemiah or sa panahon ni what we call sa panahon ni Jeroboam. So gi-treasure unya nakabalik gi-sleep ang mga Israelite going to the Babylon, then after the many years nakabalik sila og si Nehemiah gigamit sa Dios si Ezra o si Nehemiah to build the second temple. Then gikan ato naamtang pa to ni Jesus Christ ang temple. But in ikaduha nga temple nga naamtan ni Jesus Christ, mao to ang ilang celebration. Dito nag-celebrar sila sa gitawag o Pentecost. The Day of Pentecost. Celebrations to all the people, to all the Jewish or Israelite people. Was celebration the Pentecost. It means pista sa bagong dawat nga bino. So muna, muundang sila silang trabaho, unya, muanto sila dito sa temple, magdala sila tagsa kabanga nga duga sa ubas, unya, magpabuhot dayon sila sa ilang trompeta, magdungan silang pabuhot, then after that, mag-inom sila sa pag-ungdawat nila nga bino, nga gikan sa duga, sa grapes o sa ubas. So that is the event, mga higala. Now, during the time sa Pentecost, there are 17 languages nga mibisita sa Israel to observe the celebrations of the Jewish people about the Pentecost. No? So muna ang nitabo, mga hekala, muna ang Acts chapter 2, that is the global evangelization, that is the what we call katumanan or fulfillment ni Jesus Christ in Acts chapter 1 verse 8. Nga mahimo silang witness Judea, Samaria, and uttermost part of the earth. So that is the big event after that Christ was going back to heaven. No? So, pagwali ni Peter during the time after the day of Pentecost, the Baptist was growing the attendance. A lot of the believers, the Baptist believer was converted. Not only 120, but in 3,000 souls, usa ka wali ni Peter, dunay 3,000 souls nga mituo sa wali ni Peter. O mauto ang nadugang sa iglesia nga Baptist, nga identity or identification sa mga disciples o sa mga apostles. No? So that is the very, very awesome statement about the identifications to all the apostle, no? Okay, so muna atong i-discuss atong milabay na itong kapanangkuyog din sa ato ang Baptist distinctive. Now, once I believe sa Baptist, we believe nga adunay lahi nga pagtawag ang Dios sa mga apostle, no? Lahi ang Dios og tawag nila kaysa nato ng mga believers through the written word from the apostle. Okay? So, kabalo kita na mga higala kay makita nato nga lahi ang status nato compare sa mga apostle. Ang mga apostle, sila gi-commission ni Jesus Christ, sila biologically or physically nakakita sila ni Jesus Christ. Nakakita sila sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus Christ. And Mark chapter 15, ingon si Jesus Christ nga mag-uban kini ninyo nga mga ilhanan, no? Mag-uban kini ninyo nga mga ilhanan, mag-perform og mga miracles. O ang apostol, itawag na to siya apostolic endowment. Kay ang mga Israelite people exposed sila sa mga miracle. Mabasa ta na sa first number Corinthians chapter 1 verse number 22. Okay? Exposed sila sa miracles, mga milagro.
Ang Israel, Israelite, dili sila motuo basta wala kay miracle. Because from the Old Testament, during the times that Moses was lead them, sila tanan nakakita sa mga milagro. Katong ang katong kuan, katong Jordan River nga mihubas o miagi sila. Katong mana nga miulan gikan sa langit, ilang pamuniton inigabuntag. Katong panganod nga maadlaw panganod mong pandong nila magabi, haligi nga kalayo. Well, that is the miracle nga gipakita sa Diyos sa ilaha. Huwag muna mga Israelite, expose kayo sa miracle. Muna nga, gitagaan sila o may power ang mga apostol because the Israelite was exposed about the signs or wonders. Alright? So makita na to nga ang Israelite o mga Jewish, dili sila motuo kung wala sila'y makitang milagro. So muna kay maumanay status nila, mao nga ang mga apostol gitagaan sa ginong espesyal nga gahom o nga giingnan gid sa Ginoo sila nga mag-uban ninyo ni nga mga milagro, no? O gani kung imo makita sa panahon gani nga si Christ diri pa sa kalibutan, ang pagtan-aw sa Ginoo sa mga Gentiles iro. Kung imong mabasa ang Mark, na doon na to'y time nga nag-perform si Jesus Christ of miracle. Kung doon ay usa sa taga-Tiro, nga miato, taga-Sido, nga miato outside from Israel, miato og nangayog tabang sa iyaha. Kung matod pa ni Jesus Christ nga, hoy, kamo mga hintil, mga iro man mo, dili man mo ang ayan nga muambit ni ini kay sa Israel lang yun ang mga miracle. Pero miingon ang taga-Sido nga, iro masadmini mo. So ato makita mga higala nga wa gyoy labot ang hintil sa milagro. Kay si Christ yun nagsulti diha nga ingon siya nga wa ba mo kay balo nga ang gahong ang milang milagro para ni sa iyang katawan sa Israel. Pero ingon po daw ang babae nga kanang iro masag minimo. So and that is the reason nga maingon ta nga lingon kaayo nga kanang kamatuoran nga ang Israel o ang mga Jewish o ang mga apostles nag-perform silang mga miracle inside only the Israel. Now, once yung isulti ni Apostle Paul din sa 1 Corinthians chapter 1 verse 22. Ingon din eh, for the Jews require a sign and the Greek. Oh, remember the Greek that is outside of Israel. Outside of Israel is the Greek. Seek after wisdom. So, ang gikinahanglan sa mga gitawag na to, mga higala o Gentiles, mao ang wisdom about Christ. So, dili po yun din na nga isagol na to, magpaka-apostol ta karon nga wala man ta gikomisyon ni Jesus Christ. Si Christ nagkomisyon sa mga apostol, ingon siya pag-perform mong mga milagro, banhawa ang patay, ayuha ang mga masakiton. Gani, nahitabo man gini sa panahon sa mga apostol, mga higala, kung imong basahon ng Acts, from chapter 1 going to preceding verses, kaya doon na may 28 ka chapter ang Acts, kung imong mabasa niya, ang mga buhat sa mga apostol, nag-perform sila mga miracle. Remember, all apostle was a Jewish. So, dili to Gentiles. Now, karon, maingong tanga sa mga milagro na pag-perform sa mga apostol, exclusive kaayo sa mga Israelite lang eh. Because the Israelite was exposed the sign and wonders from pigisa man to, from Moses, and then from Joshua. Daghang kayo, from Elijah, no? From Old Testament, ang mga Israelite exposed o mga miracle. Diba? Munang ang miracle para rana sa Israel. Ni ay mga nagpatuo karon nga mga evangelical
nga mga nagwali kuno ni Kristo, nag paka-apostol-apostol, unya kay dili man ni sila apostol tinud-anay, kay apostol nagsaksi man yun. Sa tulog katuig o unong kabulan ni Kristo sa iyang ministry. Muna nga diri sa Matthew 7:21-23, basahon gani na to diha, mabasa na to na, nga dunay daghang gipang-abog ni Kristo. O kaya bilib nga kining mga taong nagpraktis kunuhay sa mga apostol miracle, that is Paul's apostle. Kay katong pagkamatay sa mga apostol, mga higala, na all the wonders from the Lord was ceased during the time that all apostle was died. O na, yung ng Bible, mga higala, dili ang tanan naga, Matthew 7:21-23, dili ang tanan nagatawag ka na kung Ginoo, makasulod sa kirian sa langit, kundili katulamang nagatuman sa kaputon sa kong amahan na tuwa sa langit. Nyato niyang adlawa, daghan o niya kaayong mingon, Ginoo, dili ba sa nagsangyaw man kami sa iminsay sa Diyos, o naghingilin kami sa mga yawa, o naghimo kami dagang mga milagro, pinaagi sa imungalan. O, so kining mga tawan, maumani ang mga abugunon sa Ginoo, because they was out of practices, they was out of context. Nahimo silang nangasayop tungod kay wala sila kasabot sa content mahitungod sa apostolic endowment, mga higala, no? Ingon dinhi, apan ingon ko niya sila, wala ako makahilakan ninyo mga makasasala pahawa kamo. So buti pasabot kining mga nagpaka-apostol-apostol karon, kini nagpraktis-praktis karon og mga healing-healing og uban pang pagpanambal, pag-abog og yawa og uban pang mga practices nga gibuhat nila karon, mao ni sila ang mga kandidato nga abogo ni Kristo someday. Because we believe the miracles or the signs or wonder exclusively for the Israelite. Okay? Sa mga Israelite, mga higala, no? Karon muna ang stand sa baptist. Noon ay mga baptist karon nga nag-awat-awat nila, because without hermeneutics, without Bible interpretation, munang kung silang makita, muawat sila. Namarita ni Apostol Pablo nganto ni Timoteo, because Timoteo, he was a Gentiles preachers. No? Gentile ni si Timothy. Usa ka batan-on nga pastor nga gibutang sa Ginoo dito sa appointed by pastors in Ephesus. Og tan-aw na to kung unsay gisulti ni Apostol Pablo niya as a preacher of the Gentiles. Ingon ang Bible sa 1 Timothy 5:23, ingon diri ang Bible, drink no longer water but use a little wine, for thy stomach sick and dying offense in permitis. O di ba sabot nga, ayaw mong inom lunlun tubig, inom budo, jutain bino, aron nga ikaw mahilisan, kay ikaw, sige o kasakit. Ang background ni Timoteo, usas siya ka sakitin sa iyang tiyan. So kung ang puwan na ito, kung labot ba ang hintil sa healing, di ang buwan ang tato ni Pablo. Kaya si Pablo apostol man, nag-perform ang buto siya miracles. Pero wala man, mga higala. Gani si Yotikos, kung imong mabasa, iyang gibanaw katong nagwali siya tungang gabi, namatay si Yotikos, iyang gibanaw o kanawa. Pero gani nga tayo, mga higala, ano, wala man siya may perform of miracle. Because we believe that the Gentiles wata ng kinanglan, mga higala, o unsa gani. Wonders, sign, we are seek the wisdom from God. No? So muna, mga higala, nga ang baptist, wala ta ng tuupit healing. Kaya nagtuotan ang Diyos, dili mausap. Sa iyang pagka-Diyos, dili siya mausap. Pero remember, adunay mga distinction in between Israel and Gentiles. Muna atong ibutang sa atong panghuna-huna, because we are here in the church age. Wala ta sa nailalom sa law. Muna nga without hypocrisy, nga dili ta pwedeng
mo perform niya na because exclusively to all the apostle only. Walay gi-authorize niya ang mga believers. Oh, kita mga believers man ta, dili man ta mga apostol. Mga believers ta tungod kay nakabasayod ta ni Kristo pinaagi sa sulat sa mga apostol, no? Muna'y atong timan-an. Okay, so mauna mga higala. Now karon atong isbutan pagyud ang doktrina sa baptism because dunay mga Pentecostal karon nga nagdalag Pentecostal nga pangalan nga nagpraktis sa healing. Pero kung imong makita mismong mga pastor nga nagtambal kuno na ay mga kaugalingon nga mga sakit, na ay mga mintinan sa tambal. So usa po kay nagkadakong hipokrito kaayo nga manambal ka dito sa uban pero ikaw kani wa ka kaahog tambal anang imong balatian. Di ba? Usa man na, that is hypocrisy. So kita ang baptis ang tuota nga gamiton sa Dios ang mga doctors nga mo prescribe natong mga medicines aron nga mo ayo sa atong balatian. Sila ang gitahasan sa Dios niya anang mga butang nga mo nang dili ta magpatik-atik nga manambal ta tungod kay naanay mananambal nga gihatag sa Ginoo, gistudyohan na sa mga doktor, sa mga medical expert. So, og muna mga higala nga ang baptis kung magsakit man ta physically. So, ato tang doktor, di ba? Kining mga nag-practice o pit healing, that is crazy. Excuse me, mayroon kong crazy, mayroon kong binuang, tinuntong. Tungon kay kana sila, naidaghan kay sila mga gibati sa lawas, mga balatian na gila dala-dala. O nga, mato po na sila doktor. So, usa na kabino ang practices mga higala, no? So, honest to goodness ta, we stand what the Bible says, no? Nagbarog ta, diri sa Biblia, kay ang Biblia, nagahatag kini higala o gitawag na to o right dividing the word of truth. If we study the God's word, we need to recognize the seven dispensation of time para nga dilinta mga sipyat diri, no? Munang daghang kay na umol nga mga religion, daghan kay mga naumol nga mga denomination karon sa atong panahon tungod sa ilang pagpanguna-una nga pwedeng mo magtukod og iyang kaugalingong relihiyon tungod sa ilang pagkasay pagkawalay kahibalo sa gitawag og hermeneutics o Bible interpretation. So kining Bible mga higala gihiwa-hiwa ni sa duha sa pito ka kapanahonan. Innocent, consent, government, human government, law, niya, church age, unsa pa na niya, o dito na na mga higala sa itawag na to, o basta pito na mga higala ka mga kapanahonan, okay? Ato ning hinganlan pa lang mga higala karon para di ta mga sipyat ani kay di ko gusto mga higala masipyat ko magtudlo kon yung sipyat. Ikon din, ang una mga higala is age of innocent. Then sunod, age of conscience, age of the human government, oh, age of the promise, age of the law, church age, and then seven, the kingdom age. Okay, so manangani ata sa gitawag o church age, mga higala. Oh, ang church age, ang pagdominar sa Diyos, karon mga higala, sa Old Testament, in the time of the law, ang mga Israelite maoy nahimong nag-witness ni Elohim, ni Adonai o Yahweh sa mga palibot ng mga nasod. Pero karon mga higala, ang in the time of church age, ang church na maoy gitahasan sa Ginoo nga maoy mag-witness about Jesus, about Yeshua, Messiah. So that is our duty. So we believe the Baptist, the local church, was authorized to preach the gospel of the Lord Jesus Christ. So muna ang start na to, or may gala, the local church was authorized or authorized by Christ to be a witness about the death, burials, and resurrection. Because the church was established by Christ
o gitagaan niya o authority to preach the word of God, to baptize and to disciples also, no? Tulog ka mga major nga trabaho sa church to preach the gospel and then to baptize only the local church authorized to be baptized. And then thirdly, to disciple, to teach them to observe all things whatsoever I have commanded you. Ang church wala gi-allowed nga mag-perform og miracle. But the church in the time of the Gentiles only to testify about Jesus Christ, only witness the death of Christ, the burial of Christ, and the resurrection of Christ. So muna, mangigala ang major ang stand sa Baptist, nga ang Baptist maoy gi-authorize sa Ginoo sa pagwali sa kaluwasan. Okay? So muna, mangigala, kaya ang church is the God's family, dili siya kingdom. Ang church naumol tungod sa gugma, muna nga magwali tungod sa gugma, magkinabuhi tungod sa gugma, o magtudlo tungod sa gugma. So ang church developed by love. Muna nga hangtod sa rapture, ang church magpabilin sa pagpuyo diya sa gugma. At umasawon ang Bible, mga higala, sa Galatians chapter 5. Okay, Galatians chapter 5, verse number 22. Okay, that is the Gentiles church. That is the Gentiles church, mga higala. Because the church in our time is that is the Gentiles time. No? Karon nga panahon, panahon sa mga Hintil, panahon sa mga dili Hudyo. Now, ingon sa Bible, but the fruit is spirit, is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Okay? Remember, the church, what is the practices of the church of Jesus Christ? We practice, and love. Muna mga higala, muna ang love ang giuna sa mission, gi-mention niya sa 22. But the fruit of the Spirit, asa man ang Spirit of God karon sa tanang mga believers na nagdawat ni Kristo nga ilang manuluwas ang Holy Spirit, ang pneuma, no? Pneumatology, we study about pneuma. Naa sa matag usa sa Kristohanon, no? And so, but the fruit of the Spirit is love, no? Nganong lamang yun? Because ang church na develop sa love, unya magkinabuhi sa gugma, mag-practice sa gugma. O, di ba? Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Because the church, that is the God's family. No? Dili siya God's kingdom. Ang kingdom is exclusive in the Israel. Kung mag-iskot tao kingdom, Israel lang na, mga higala, ang king, si Christ nag-promise o kingdom. No? But in the church is family. Tanawa na ito, mga higala, ang Acts chapter 1. Tanawa na ito, ang sulti sa mga apostol ngadto ni Jesus Christ. Okay? Ingon ang mga apostol, mga disciple ni Jesus Christ, in Acts 1, verse number, after nga si Jesus Christ na banhaw. Ingon siya. Verse 3, to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proof, being seen of them 40 days and speaking of the things worth training to the kingdom of God. No. Verse number 4, and being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which said, he ye have heard of me. 5. For John truly baptized with water, but he shall be baptized with the Holy Ghost not many days since. 6. Then we are therefore we come and together we ask of him, saying, Lord, manisulti sa mga apostle, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom to Israel?
Because all the people in Israel, exclusive and the apostle, was exposed about the kingship, the kingdom. So, iginan sila nga, di pa na mo'y panahon karon. Because ang church mga higala is family. Muna nga, ang church organized by Christ, and then ang pagdeal sa Ginoo sa church is family. Siya ang amahan, kita iyang mga anak mo ng Juan 1:12, klaro ka na. But as many are received him, to them, give him power to become the Son of God. No? Makita na ito, mga higala nga, ang Diyos sa church karon is ang iyang pag-lead, ang iyang dealing sa iyang church is a family. Because someday, ang bridegroom magpakasal sa church. Diba? Pakasal niya ang church. Oh, because ang dealing sa Diyos sa church is family. No? Muna nga, we practice in the love of God. Through the presence of the Holy Spirit dwell our heart. No? Muna yung hinungdan nga nung ipoy anta sa Espiritu sa Ginoo. No? Tungod anang fruit of the Holy Spirit nga kinahanglan i-practice sa mga believers ni ining presenting kapanahonan while waiting the rapture or the coming of the Lord Jesus Christ. No, that is our stand, what the Bible says or what the Baptist says, mga higala. No? So muna nga higala nga ang Baptist, di kita mo ingon nga sipyat ang doktrina sa Baptist, katong Baptist po nga kuging nagkot-kot, nagtuon sa Biblia. No? So muna mga higala ang kamaturan, ang Baptist, maunay bagibarogan sa Baptist, mga higala. Is to preach the gospel, to baptize, and then unsa to disciples. Tulo na ang major nga work sa church nga gitukod ni Christ. Preaching the gospel of Jesus Christ, then second, kung kut na na yung mituo, to baptize also. And thirdly, to disciple them, to disciple them, to observe all things whatsoever I have commanded you. That is the farewell address. That is the word of Jesus Christ after the last word of Christ before he come back in heaven. No? Before siya may anto sa may balik sa langit, mga higala. No? So that is the work of the church of Jesus Christ. What niyang i-authorize nga mag-atik-atik, mag-hiling-hiling. Preaching the gospel, baptizing them, teach them, discipleship, mga higala. Muna, ang church gani, nga walay discipleship, masagun sa panangang Baptist, is not a real Baptist to living what Christ said His church. Okay? Muna nga, kita din sa Timpolis Baptist Church, kaloy si Ginoo, nag-disciples kita o mga batanon nga someday sila o niya ang mupadayo ni ining maong abukasya o task nga gihatag sa Ginoo sa iyahang body, sa iyang lawas. Usa ka pilyor kaayo sa usa ka leader sa simbahan o pastor nga nangamahas na lang niya o binali, wala gyoy na disciples niya nga ikapasa ang trabaho karon. Di man ta magdugay sa kalibutan, mga tigok man ta, at least sa niya pa ka, doon na imong gitudlo, gi-disciples, dili kay sige-sige lang kagwali-wali niya, tapos pag-imanhiman. Wa kay vision nga ang church kung wa na ka magpabilin gihapon ang buluhaton niini. So that is the major task of the church. Unsa ganito, baptize, preaching the gospel, baptizing them, and then disciple them also. Okay, daghang salamat muna mga higalang ato ang video ni ining takna sa ka ning adlaw. Dalay kun ang Dios og salamat sa inyong pagtan-aw. Maayong adlaw, maayong gabi, maayong buntag. Unsang orasan nimo ni makita nga video. God bless us all.